Memorandum of Understanding alang sa usa ka government center, sports ug economic hub Sugbo gilagdaan sa Kapitolyo ug MTD Philippines Incorporated mga katropa. Capitol Report. Detalye niini mong palita sa Ironato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadano. Live report. Yes, gipahigayon ang Memorandum of Understanding kon MOU tali sa Kapitolyo o yun man sa MTD Philippines Incorporated kagahapong adlaw Mayo 19 alang sa propose nga Satellite Provincial Government Center, Sports and Economic Hub ug Food Security Center dito mismo sa may dakbayan sa Naga. Ang isgutan nga MOU opisyal na nga nahimong usa sa mga proyekto karon nga himuan og feasibility study. Ang isgutan nga proyekto tali sa isgutan nga kompanya sa isgutan nga MOUs o MOU signing ang MTD Philippines girepresentahan sa presidente o CEO nga si Engineer Patrick Nicolas David nga may palanog sa importansya sa isgutan nga pakigtambayong ngadto sa local government unit kon LGU partikular na sa Kapitolyo aron nga mapalambo pa ang kining maing panggobyerno diri mismo sa ato ang komunidad iyang gibutyag nga ang kining isgutan nga proyekto mo gyud ang kining pagtambayayong tali sa probinsya sa Sugbo alang sa Hindanon ug ingon man mapahimuslan nga mga proyekto alang sa katawhang Sugboanon. Ang nisgutan nga proyekto adunay propose nga 405 o 45 hektar nga Satellite Provincial Government Center nga mo'y makapaduol sa serbisyo sa panggobyerno ngadto sa katawhan partikular na sa mga tangbahin sa probinsya Sugbo. Ang isgutan usab nga proyekto naglakip sa development sa usa ka sports stadium and aquatic center diin aduna kini 20,000 seating capacity, usa ka fish port ug usa ka fish market ug ang food security facility, usa ka renewable energy facility ug usa ka transport hub alang sa mga ferries ug public utility vehicle ug PUB. Sa iyang mensahe giparehag ni Governor Pamela Pambricuatro nga usa sa mga rason sa iya karong dagan o ingon man pagdala karon sa lindas pangamahanan sa probinsya Sugbo gumikan kay siya nagtuo nga ang kagamahanan o ingon man ang probinsya Sugbo o katawhan ini kinahanglan gyud nga matagaan og saktong serbisyo gikan mismo sa nangalagad ug mo kini karon ang iyahang tumanon ubos sa iyahang administrasyon. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini ang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.